Okay, welcome sa atong FB page and YouTube channel. Kini yung lingkod si Pastor Armando S. Montero ay nagbabalik. So, tunay na po na to ato ang gadget para sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo under sa the main theme, the Gospel of the Kingdom. O ang ato ang subject nga ato ang pagasubaybayan karon mao ang kamatuoran mahitungod sa maayong balita. So ato na kining sinsilihon mga kaigsunan unsa ning gospel o maayong balita matud pa sa Cebuano. So mao ni ato ang dugukan karon mga kaigsunan, the Gospel of the Kingdom apan sa Cebuano ang kamatuoran mahitungod sa maayong balita. So, maayong adlaw sa tanan ug maayong gabi sa laing nasod. So, shout out sa tanan nga mga kabinanter pastor ug kabinanted churches Luzon, Visayas and Mindanao ug hinaot nga pabilin kamo nga back up sa mga pagampo ug salamat diay sa mga naka-aid o nag-back up financially itong igsoon. Hindi lang ako i-mention, no? Brother and sister, salamat sa inyong efforts, sa inyong pag-extend sa gamay nga mga blessing para niini nga moong programa. Inaot ang Dios manalangin kaninyo sa dubli pa nga pilo mga kaigsunan. Okay, sa di ta maglangan mga kaigsunan, ato nang sugdan ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Nga rin atong mabase dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod sa 4. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod kini sa 4. Namatod pa sa balaan nga kasulatan, labot pa mga igsuon, buot kong ipahayag kaninyo ang maayong balita nga akong ginawali kaninyo, nga inyong gipanagdawat usab og niini na nagbarog kamo karon. Verse 2, nga pinaagi usab niini kamo ginaluwas kon inyong ibutang sa hunahuna ang akong gikawali nganha kaninyo, gawas kon taphawra ang inyong pagtuo. Verse 3, kay gihatag ko kaninyo usa sa tanan o una sa tanan ang nadawat ko ra usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan. Verse 4, og nga siya gilubong og nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kaluwasan. Dalaygo ng pulong sa Ginoo higala igsoon og ang pasay sa Biblia dinhi sa unang Korinto 15 bersikulo 1 hangtod sa 4, diin si Pablo, no? Diin nang hinaot unta dili taphaw ang atong pagtuo. O kining maayong balita mga kaigsunan, matud pa sa uban mao kuno na ang kaluwasan sa pagkaimpirnohanon. Now, sa na pagharmony sa Romans 10:1 nga nagampo si Pablo nga nang hinaot siya nga maluwas ang Israel. Sabot pasabot nga kaluwasan wa pa maluwas ang Israel sa pagkaimpirnohanon nga dati na ng katawhan sa Ginoo. Wala mga kaigsunan nga atong hinuktokan o pamalandungan ining takna. Isip nga pasiuna mga kaigsunan sa under sa ang kamatuoran mahitungod sa maayong balita. Sa diha nga napakyas ang nasod sa Israel sa unang pakigsaad, nga nailhan nato nga mao ang daan nga pakigsaad, ang Israel gibahin ngadto sa duha kabahin, ang dako nga bahin ug ang salin, no? Apan sa wala pa gipadayon sa pagtangtang sa dako nga bahin o dako nga bahin gikan sa kahigayunan sa bag-ong pakigsaad, gipadala sa Dios ang Mesiyas ngadto sa tibuok nga nasod sa Israel aron nga ilang mapatalinghugan ang maayong balita. Matud pa sa Mateo 15:24, apan siya mitubag og miingon ako gipadala
ngadto lamang sa mga nangawalang karniro sa banay ni Israel. Verse 14 to 15 sa Mark chapter 1. Karon sa tapos nahibalog si Juan sa bilangguan, si Jesus miabot sa Galilea nga nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. So disintro mga kaigsunan, Marcos 1:15, ug nag-ingon ang panahon na tuma na og ang gingharian sa Dios haduol na pag hinulsol kamo og mutuo kamo sa maayong balita. So mao kini ang mga teksto mga kaigsunan nga atong gimension, no? Now, mga pangutana mga kaigsunan, unsa man ang resulta sa maayong pagwali sa maayong balita? Sa diha nga gipadayag sa Ginoo ang mga kamatuoran sa maayong balita, ang dako nga bahin sa Israel nagpakita og dili interesado sa pagdawat niini. Atong makita sa Hebrews 4 verse 2, kay ngari kanato gikawali ang maayong balita ingon man ngadto kanila, apan ang pulong nga giwali wala nila kapusli, kay wala man masaguli og pagtuo diha kanila nga nagpakadungog niini. Hebrews 4:2. Tungod sa mao nga pagsalikway, gipadayag ni Ginoong Hesus nga ang maong mga buluhaton mahitungod sa gingharian gikahatag na ngadto sa lain nga nasod, nga didto gikadahom nga ang paghatod sa mga bunga niini. Sumala sa Mateo 21:42 hangtod sa 43, si Jesus mingon kanila, wala ba gayod kamo makabasa sa kasulatan? Ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway, mahimong uluhan bato sa pamag-ang. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata kini makapahibulong gayod. Sumuni ang gisulti sa Mateo 21. Verse 43, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagahatod sa mga bunga niini. So klaro kaayo mga kaigsuran. Now, ang tanan na pud kinsa man kini nga nasod. Daghan ang nagtuo nga ang nasod nga gipasabot niini mao ang nasod sa mga Hentil. Apan matikdi obserbahi mga galit kaigsunan, ang gipasabot sa kasulatan mahitungod niini nga kamatuoran. Dinhi sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 9, gawas kon ang Ginoo sa mga panon wala pa magpabilin alang kanato og jutay nga salin, mahimo unta kita nga sama sa Sodoma og mahimo unta kita nga sama sa Gomora. Isaias 1 bersikulo 9. Dito sa basahon usab sa Roma, mabasa usab nato kini Roma kapitulo 9 bersikulo 29, Roma kapitulo 9 bersikulo 29, og maingon nga si Isaias mingon kaniadto, gawas kon ang Ginoo sa mga panon wala pa magbilin kanatog kaliwat, may sama unta kita sa Sodoma og may sama unta kita sa mga Gomora. Now mga kaigsunan, ng nasod nga gipasabot niya dinhi mao ang salin. Kini mao ang diutay kaayong nga bahin nga nabilin sa nasod sa Israel, og sila mao ang gitukod sa Ginoo nga mao ang ihang katawhan, nga ihang mitapor nga lawas nga mao ang iglesia sa bag-ong pagigsaad. Busa ang direkta nga tubag nini mao ang iglesia sa bag-ong pakigsaad. Mao kini ang giingon sa Ginoo. Dugang pang teksto, there is Lucas 12:32, ayaw kamo kahadlok jutayng panon, kay gikahimut-an sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Busa sa kinatibukan, nawala ang nasod sa Israel, ingon nga mao ang pinili nga katawhan sa Dios. Og niana kadtong mga gipatulog nga Hudiyo mahimo nga makabalik ngadto sa pagbarog sa pwesto sa pakigsaad.
Now atong mga masabtan diri mga kaigsunan nga kining jutayng panon mao ni ang sinugdanan mao ang salin, no. Diha sa salin, iglesia sa bag-o nga pakigsaad, mahidugang ang Hudiyo ug ang mga Hintil aron makabaton sa mga benepisyo sa maayong balita. Busa sa wala pa mamatay ang atong Ginoo, iyahang gitukod ang salin ingon nga iyang iglesia. Og ang iglesia nga mao ang salin, mao ang iyang gihatagan sa katungod sa mao nga pagwali. Una, ngadto sa nawala nga karnero sa nasod sa Israel, og ikaduha sa tapos na banhaw ang atong Ginoo ngadto pag-una sa nasod sa Hudiyo og human niini ang nasod sa luwas sa Hadis o luwas sa pagkaimpirnuhanon nga mga tao gikan sa kanasuran sa mga Hintil. So muni ato ang makuha dinhi mga kaigsunan. Sa dugang pa sa Lucas 24:47, og nga ang paghinulsol og ang kapasayloan sa mga sala kinahanglan igawali diha sa iyang ngalan ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. So mao ni starting point mga kaigsunan sa pagwali sa maayong balita. Wala nagsugod sa Amerika, wala nagsugod sa Pilipinas, kundi nagsugod yun sa Jerusalem. Marcos 16:15 antod sa 16, og siya mingon kanila, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Versikulo 16, siya nga motuog magpabautis siya nga mituo og nabautismuhan pagaluwason aron siya nga wala mituo pagahukman sa silot. Ug niini mingon ang kasulatan mga kaigsunan. So sa 1 Peter chapter 4 verse 6, kay alang niini nga hinungdan nga ang maayong balita giwali ngadto kanila nga mga patay aron nga sila mahinukman ingon sa mga tao diha sa unod, apan sila pag kinabuhi ngadto sa Dios diha sa Espiritu. 1 Peter chapter 4 verse 6. 1 Peter chapter 4 verse 7, apan ang katapusan sa tanang butang nagkahaduol na, busa magmalinawon kamo sa hunahuna og batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Ang pagpili sa salin mga kaigsunan mao niya pinasikad sa grasya o dili kini mahitakusan nga kaluoy nga kun wala kini may sama unta sila sa Sodoma ug Gomora. So mao ni mga kaigsunan grabe ka maluluyon ang ato ang Ginoo. Matod pa sa Romans chapter 11 verse 5 to 6, ingon man usab niana nining panahon na usab karon adunay salin sumala sa pagpili sa grasya. Roma 11 versikulo 5 hantod kini sa 6. Matod pa sa verse 6, og kun kini pinaagi man sa grasya nan dili kini pinasikad sa mga binuhatan, kay kun mao pa ang grasya dili na grasya, apan kun kini iya man sa mga binuhatan nan kini dili na sa grasya, kay kun mao pa ang buhat dili na buhat. So bali-bali mga kaigsunan, sa tupadi gyud pwede i-mix ang buhat og ang grasya dinhi sa Romans chapter 11 verse 5 to 6, no. Busa tungod niini ang mga pagpili sa salin wala gipasikad sa maayong binuhatan sa kasuguan kundi suno sa pagtuo sa mga pulong sa anak sa Dios. Mura mga kaigsunan, matod pa dinis Juan 6:29, si Jesus mitubag og mingon kanila, kini mao ang buhat sa Dios nga kamo mutuo kaniya nga iyahang gipadala. Juan 6:29. Og dugang usab referensya dinhi sa Romans chapter 11 verse 7, karon unsa man ang Israel napakya sa pagkabot sa iyang gipangita, apan ang mga pinili nakakabot niini og ang uban gibutaan. Roma 11 versikulo 7. Ang pinili nga gipasabot dinhi mao ang salin
nga gibutyag diha sa Roma 11:5. Kini mao ang Hudiyo nga naglangkob sa iglesia nga gitukod sa Ginoo diha sa bag-ong pakigsaad. Og niini usab nga paagi giilisdan sa mga linuwas sa mga linuwas nga mga hintil ang bahin sa dako nga bahin sa Israel tungod sa ilhang kapakyasan o pakyasan sa pagtuo. No? Wala man gyud mo tuo ingon nga nasod sa Israel. Roma 9:31 hangtod sa 32, apan ang Israel nga nag-agpas sa kasuguan sa pagkamatarong wala hinuon makakabot sa kasuguan sa pagkamatarong. Verse 32, nga naman, tungod kay wala man sila mangita nini pinaagis pagto, kundili ingon man nga daw pinasikad sa mga binuhatan sa kasuguan, kay nahipangdol sila sa batong makapandol. Roma 9:32. Sa verse 24, sa mao gyapon nga chapter sa Roma 9, nga mao kita nga ihang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga hintil usab. Nalaygo ng Dios, no, tungod kay kabahay na ang hintil. Kini kutob lamang sa panahon nga ang tibuok gidaghanon sa mga hintil mapasulod nganha sa pwesto sa pakigsaad. So short work ra ba gini mga kaigsunan, no? Romans chapter 11 verse 25, kay dili ako buot ng mga igsoon nga dili kamo masayod niini nga tinago, basi magpakainadmanon kamo diha sa inyong kaugalingong panghuna-huna nga ang pagkabuta anha sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga may sulod na ang hingpit nga gidaghanon sa mga hintil. Roma 11:25. Pag-abot unya sa katapusan sa panahon nga mao ang pagsira sa kahigayunan sa mga hintil, mahibalik ngadto sa gipatulog nga Hudiyo ang maong kaluwasan sa maayong balita og silang tanan nga mga Hudiyo nga mga buhi nianang higayuna makabaton sa kaluwasan sa pakigsaad. So grabe ang programa sa atong Ginoo mga kaigsunan. So gipatulog ang Israel, ipatiga o gibati silang pagsilos hangtod kini mahumana ang gidaghanon og no, ibalik na pud ang mga opportunity and privilege ngadto sa ilha. Dugang pang teksto sa Roma 11:26, ug unya pagaluwason ang tibuok Israel. Ingon sa nahisulat, adunay moabot gikan sa sayon ang manluluwas og pagahinginlan niya ang pagkadili Diyos nun gikan kang Jacob. So mao na mga kaigsunan, padayon na nato kini sa sunod nga mga higayon, higalayson. Ang Dios manalangin kanatong tanan. God bless your heart. O ginaot mga kaigsunan na dili niyo kalimtan ang pag subscribe sa ako ang YouTube channel. Imong pinduto ng subscribe o ang maong bill usab aron nga sa ingon niya na ma-update ka sa ato ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa akong FB page usab sa Mindful Moments, imong share and to mo like o mo share. Dalaygon ang Dios sa mga katawhan nga nag-subscribe niini og nagsubaybay niini. Ug akong nakita nga daghan usab nga nag-share og 24.7 na ta mga kaigsunan nga mga viewers. So dalaygon kaayong Ginoo naapoy nag-subscribe pod sa laing nasod, Malaysia o gamay ra sa tuwan no sa Amerika. Di kasabot og in English. So mga kaigsunan, kini inyohang ubos ng lagad, manamilit kaninyo o ginaot hanggang sa muli, magkita-kits tayo. Bye bye for now.